Mga air condition nga di pasaherong sakyanan gidid-an ni Governor Gwen Garcia nga makapamasahero sa probinsya ug 75% lang sa kapasidad sa bus ang gitugutan. Ang report ni Femery Dumabo. Kaning basog border na sa PUJ sa Tabunok, Talisay City ang apektado sa kamanduan sa gobernador sa Subo. Subay sa Executive Order 35-B ni Gobernador Gwen Garcia, gidid-an ang mga air-conditioned nga pampublikong sakyanan nga makabiyahe sa lalawigan. Adunay 30 ka mga air-conditioned series bus ug dulan sa 20 ka mga beep dinhi sa terminal sa Tabunok, Talisay. Iwan siya pud pwede nga i-close nato ni siya tungod kay masufocate po datong pasahero. So ang amo ang paagi na lang, amo na lang i-open ang amo ang kuan, ang bintana. Oh, kato sa likod. Open ang kuan, ventilation window na to, tapos front door, driver side, maura. Ipaon tiga ka ang aircon sir or Actually, ang aircon, amo nang i-temporary off for the safe sa tuwang pasahero. sukad nga gipaubo sa ECQ ang Tri-Cities ug GCQ ang probinsya sa Subo. Gilagway sa mga PUV nga niminus usab ang mga pasahero. Hinungdan nga gikan sa dulan 20 ka mga beep, walo na ang ilang gipadagan. Samtang gitug-an ni City to the Head, Joy Tumulak, nga moabot na sa 15 ka mga pampublikong sakyanan ang nasita sa Talisay City nga wa nagsunod sa kamanduan sa Kapitolyo. Ang kapulisan sa probinsya nga nihimo sa random nga pagsusi niadtong weekend nakasakop na sa pipila ka mga sakyanan, lakip na taxi ug van nga nakalapa sa iyo sa Kapitolyo. Uba ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.